Pipila ka mga mag-uuma ang apektado humana danyos ang libuan ka mga pananom. Dihang midahili ang sobra 3 ka ektarya nga parte sa bukid sa Barangay Saloy, Davao City resulta sa sagunsong pag-ulan sa milabayng semana. Ani ang report ni Argil Relator. Bit-bit pa ni Nanay Merlita ang iyang semilya sa kakao nga itanom unta niya sa ilang umahan sa bukid sa Purok New Leyte, Barangay Saloy, Davao City. Apan unsa pa may iyang tanuman nga nidahili na ang dakong parte sa bukid sa maong lugar ato sa sagunsong pag-ulan. Sakit god pero dili man ta makapugong kay inaiyahan man na. Pero unsa mga pananom nimo didto nga nalusnuan? Kakao ang kakao saban na tanom ni sa akong bana diha kapin libo na niya. Ang lansones murag hapit pud na 200 dayon ang lubi sobra gatos na isa man naka hektaryag tunga ang amo ang area. Gikan sa atbang nga bukid, tataw ang kadako sa parte sa bukid nga maoy umahan sa mga residente nga naupaw na tungod sa nahitabong pagdahili. Gikan sa taas ana amatod pa sa sobra 3 ka ektarya ang nidahili nga parte sa bukid. Resulta nasa libuan ka mga pananom sama sa lanzones, kakao ug uban pang harvestono na unta ang nalakip sa pagdahili sa yuta. Si Nanay Elizabeth nga mo'y nag-ugmad sa taas nga bahin sa bukid nga mo'y mismong nidahili. Nakita pa ang iyang mga pananom nga nihuno na unta. Usa ka adlaw una nahitabo ang pagdahili niadtong Enero 31. Kalit man og kuan buto pero nga anak ko dugdug man siguro. Lain kay akong paminaw oy sus pagkaugma ato sus tanaw na mga hala wa gyud pa oy limpyo ang atong kakawan. Wala wa tay mahimo. Nabala ka usab siya sa ilang seguridad labi na og mag-ulan na sab. Mahadlok mi oy. Na diha o crack na po ding anak ko magwong dako kay crack diha oy kung asa man taani oy. Ang Ginoo na lang gyud nasayod sir kung pagbuot niya wa mi mahimo. Kuha naman gyud mi kalikayan gud no. Giabisuhan na matud pa ang mga residente nga gilayong mobakwit o galing mag-ulan na sab. Amo lang silang pamonitor nga dili na sila mo kumpiyansa lagi sa maong area kay basig napunong magudto dito gamay rang tubig nga ni wash out ba basig mo kalit gani og bar down ang yuta. Gawas sa pagdahili sa parte sa bukid, nalusno sab ang mga parte sa dalan sa Purok Maligaya nga mao'y main road paingon sa sentro sa barangay. Dagko ang maliki sa konkretong dalan. Nagbayanihan ang mga barangay official ug tanod aron nga tambakan og limestone aron mapantay ang maong kalsada ug maagian sa mga sakyanan. Ginahulat pa ang assessment sa City Agriculturist Office labot sa danyo sa agrikultura sa maong barangay. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.